guys, welcome back to Darling Daily. I'm Darling, and if you find today's episode entertaining and helpful, please don't forget to subscribe, like, and share. So today is Thursday, May 7, and it's actually my third shot sa terzipatide. And yeah, every Thursday ang schedule nako magturo. If you have watched my previous upload, ang weight before, no, akong weight sa previous upload is around 84.75 or 95 kilos, and now I am down to 83.70. So I wasn't able to record pag timbang na ako before I had my shot. But so far, everything is going well and okay for me. But today, aside sa quick update sa akong weight loss journey, I also want to answer some questions, like possible questions if you want to try GLP-1 or terzipatide. So let's start. So these are the things that people usually ask me about terzipatide. So one, do cravings completely disappear? Well, para sa ako ang experience ha, well, ang mga tao manggod nga nag-try og terzipatide has different results since we have different body types, di ba? And para sa ako akong cravings or the food noise, nawala gud siya. Like, it was totally gone good. So, some may say nga wala siya nawala or like nag-intensify ang ilang cravings, but para sa ako nawala na gid siya. So before ko nag-try og terzipatide, grabe ako ang like cravings, like bago pa lang ko nahuman og kaon, and taod-taod like mga pila ka minutes, grabe mag-crave na lang din kung bisag unsa, bisag bago pa kong kaon. So now it's much better, like way better, kay wala na joy food noise or anything nga kanang kanang maka-trigger, not maka-trigger, like anything nga kanang masulod sa muna huna, like fast food cravings, mga unhealthy food cravings, wala na gid siya. So unsay feeling after mag-inject? Wala siya feeling. Like kung magturok ha, sakit siya, na part nga sakit sa tiyan. Dili like magsakitan kag tiyan, pero ang gi-inject is sakit. Pero when you say unsay feeling after mag-inject, like wala lang. Like nothing. Okay, nawala ba imong appetite totally? Well, sa first few weeks, like first week na ko is nawala gyud siya. Like wala jud koy gana mo kaon, like everything I see nga pagkaon nami jud siya suka. But now sa akong second week and third week, dili pod sa ingon nga wala, like nawala akong appetite, but let's say mas na-lessen siya. So murag mas controlled, like I don't know ang term, pero mas controlled nimo ang imong gikaon, and dili ka like mag-overeat since kanang maglantaw pa lang ka busog na kana inana nga type. And then if naanay food sa imong plate, like gamay ra gid imong makaon, promise yun. But mao lagi na, bisan pag ingon nga dili ka gutomon or like feeling nimo busog ka, you still have to eat, kay ug dili labdan makagulo. So constipated ba ka? So mo ni siya ang usually nga ipangutanan, no, kay since we have different body type, we have different effects sa terzipatide or sa GLP-1. Naay uban nga mag LBM, naay uban regular bowel movement, napoy uban nga constipated. So sa ako first week is wala ko'y LBM and dili ko constipated, so I have regular bowel movement. Diri na ni sulod sa second week and third week. Yeah, this is since it is my ikatulo nga week na ko ron
nagturok. So yeah, sa ako na obserbahan, second week and third week is I have constipation. So ang imuha na lang jud is you have to eat more fiber, protein, yogurt actually can help you, help, sa imuhang bowel movement. So yeah, that's kan maka-help good siya. And what? How often ka maka bowel movement? Okay, kani jud. So before pa ko nagturok is maka CR ko mga, let's say, sa isa ka adlaw like 1 to 2 times a day, pero karon is like 2 days. 2 days ay ko maka tawag ani maka CR. And para sa ako nabaguan ko, for me, since I am used to kanang mag CR every day. So mo na siya, medyo mag-adjust ka, pero dili man sa ingon nga kanang tawag ani 2 days kay hinay ang imuhang tawag ani imong digestion. Yes, ang tirzepatide is makapahinay gyud siya sa imuhang metabolism to make you feel more fuller. So mao nang like permi ka busog inana. But dili pasabot nga kanang like makadaot siya or unsa, kay di ba ana sila ang normal nga bowel movement is 2 days. So ako dili po ko malapas og 3 days or more. So naragi ko sa like 2 days inana, and then I really find a way nga kanang maka-CR ko. And then naabay nausea or suka kanang feeling. So again, we have different kanang effects sa tirzepatide. So for me, ma-feel ran ako ng nausea if makakita ko food. So that was my first week nga na-experience. Pero sa akong second week and third week, wala na, since I na-control na ako akong gikaon and dili na ako like murag nabaghuan. So there are times man nga I feel nga medyo kasukaon ko and ana. Pero mao lagi na dili na siya pareha sa first week nga pagkakita pa lang kang pagkaon kasukaon na ka. And also to add, dili jud ka dapat mag-overeat, kay some effects are, for example, nag-overeat ka kay dili pud ingon nga overeat, like feeling nimo daghan kay kang nakaon, and then ang effect ana sa uban tawo is magsuka sila when kanang daghan kay silang nakaon. So mo na, so ako sakto-sakto ra gyud. Makaya ba gihapon mag-eat outside? Magkaya ba eat outside? Well, atong last April, I think. So, I tried it, kanang nag-eat out me sa Mang Inasal. And, to be honest, yun, before maka 2.5 rice ko, karon tunga na lang, like, tunga na lang sa cup, and then ang whole chicken, like for example ang ilang paa, gamay na lang jud kog makaon be. Like para sa ako dili siya lami. Sa una lamian ko, karon dili na. So next is, pwede ba mag-rice? Yes, pwede mag-rice be. Pwede jud kayo mag-rice. But para sa ako amang god is, since I really love rice, nag-switch ko from white rice to red rice. So, they say nga ang red rice, brown rice, and black rice has sa tawag ani, has a lot of fiber. So, yes, wala na ko white rice, since white rice has grabe iyang carbs. So, from white rice, nag-switch ko to red rice, and then more protein, and more fiber, so fruits, manana, and syempre no to oily and fried foods. What foods make you feel sick or full fast? So when you say make me feel sick, kanang mga oily. So makakita pa lang ko, like feeling na ko kanang oily kayo siya, kasukaon ako.
then make me feel full fast is boiled egg. Like, go to dyan ako si boiled egg be like nagpalit ko isa ka tray, marag di siya maabtan ng isa ka bulan ang itlog. Unsay pinakalisod nga side effects so far? Side effect, for me wala siya, since mo lagi na siguro, like for example, if you're a foodie, like if you really really love food, siguro kana lang siya nga side effect nga kanang dili na nimo makaon ang imong mga gusto kanon, mga inana. Pero sa ako, okay raman, like okay ra jud sa ako, kay since I'm not getting any younger and I have to reduce gyud sa akong timbang and to be more healthier. So mo na nga para sa ko wala may lisod nga side effect. Dili ba ka kapuyon, okay kani siya. So since it's my 3 weeks naman, no, so to be honest, na-joy times nga like kapoy kaayo, or dili good times like akong body is kapoy, and they said nga I have to take electrolytes, and I don't know kung unsa nga dapat nga electrolytes akong dapat imnon, since I'm very very particular sa unsa na akong ginakaon, and ginalantaw na dyan ako ng mga ingredients. So for example, na siya sugar, no na ako sa sugar. So mga inana ba, so I don't know kung unsay kanang nindot nga electrolytes nga para sa nag-tirzepatide. So if na mo i-recommend nga electrolytes, please comment down below. And next is nabakoy headaches. Mo niya akong ginaingon, mag-headache ra gyud ka if dili ka makakaon, margini. So since dili mangug ka bation og kagutom, and di ba kita, ako specifically is mukaon ra jud ko og gutomon, and since dili na mangug ka bati og kagutom, so mo nang maglabad akong ulo. So what I do is magbantay ko sa oras. Mao jud na siya, bantayan yun akong oras. Bisan pag ingon nga wala ko gigutom, I need to eat bisag gamay lang para dili ko labdan og ulo. So tinuod ba nga mawala ang food noise? Yes, mawala jud ang food noise. So like the cravings, the food noise, mga demonyo sa atong utok mawala jud na bi. Nag-change ba ang imong sleep? Sa akong sleep, I guess yes. Sa part kaniya, murag gamay. Like, lami kaya akong tulog. Lami jud kayo. How much water do you drink now? Well, since ako, since elementary to college, mahilig jud ko mga soft drinks and ana. But, the last time nga na-admit ko, for those people nga wala kailan ako, grabe jud ko ka junk food lover before. So, suki ko sa hospital. So in and out yun ko sa hospital. So last nga na-admit ko was during my college days, and dito na jud ko nga nag-switch from soft drinks to water. So ako ang intake sa water is like dili po siguro ko makaingon nga sobra sa 2 liters, but so makaingon ko nga sobra siya sa 8 glass. So makaingon ko nga sobra siya sa 8 glass, but dili siya sobra sa 2 liters, I think rapod. Do you still enjoy food? Yes, I still do enjoy food. So for example, ganahan ko mukaon o dili ganahan, like ako ang mga kauban sa work is ganahan sila magkaon og mga lami and ana-ana. I still enjoy food basta or as long as dili siya fried or oily food. So for example, mayon sila nga, miss, I want ka ng kuan this and that. Yes, masugot ko basta kay there's gulay in it and dili siya fried food. So mo na siya. So pati sila nadami sa kung pagka healthy ko, no.
worth it ba siya? Para sa ko, worth it siya ha. Kay, I have been diagnosed for hormonal imbalance for almost 4 years, I think, 4 or 5 years. And I have tried going to the gym, mag, mag-diet, pero dili gyud siya. So, I tried cutting out on junk foods, sweets, pero dili gyud siya. So, and para sa ako ang gusto magbawas og timbang, it's very very hard if mo na siya imuhang gina-try. And since I do have, by the way, sa mga, again, sa mga wala nakailan ako, dili jud ko pwede mag-excessive exercise since I am also diagnosed with scoliosis, and disod siya sa part na ko kay bawal ko og ganang mga bugat. So, mao na nga ang ako ra jung mabuhat nga exercise is just walking na lang jud. And mao lagi na bisan pag nag-walking ka, nag-cut out na ka sa sugar and everything nga kanang unhealthy, dili mo kuan gid siya, like mo fluctuate gid ang ako ang kanang timbang. So naay usahay nga maniwang ko, naapoy usahay nga motambok og pinakalit. I just don't know why. But mao lagi na para sa ako worth it gyud siya. Kay nakita na ko ang progress sa akong lawas. I feel much more healthier, and though naa siya times nga kapoy, but maybe it's because kanang nabaghuan and nag-adjust ang ako ang lawas sa akong mga food nga gina-eat. What happens if you overeat? So mo ni siya, ang akong gingon ka ganina, nga if mag-overeat ka, magsuka jud ka. Kay, I don't know, nganong inana ang effect niya nga og ma-overeat ka mo suka. Unsay pinaka-surprising effect? Surprising effect is that I have, dili siya like totally glass skin ha, pero wala na kaayo ko'y pimples. Yes. Siguro, ako ang internal something kay mas much cleaner since I eat healthy foods na. So, siguro mo na nga wala na kay ko'y breakouts. Ni help ba siya sa hormones or bloating? Para sa kong hormones is yes, para sa ko ha, ning help yun siya. Since as you can see, dili na kayo ko bloated, dili na bloated akong nawong, and I am starting to see ang ako ang collarbone, mabalik na po to sa ato ang sexy era. Charot, sexy era. Ni help ba na change ba ang imong relationship with food? Yes, para sa kwaha na change yun akong relationship with food, because ang katong sa una dili kayo ko mukaon og vegetables, though mukaon ko gulay, pero I'm much more of a junkie. So mo na siya nga dili kayo na ko ma-appreciate ang mga healthy nga pagkaon. But now marag makaana jud ko lami man day ang magulay, pero dili pud ko sa ingon hanga mag-vegetarian or mag-vegan ko. No harm sa vegetarian or sa vegan, pero mo na kanang I learned to love veggies more than mga junk foods and mga uban nga unhealthy nga pagkaon. Would you recommend it to others? For those who are struggling to lose weight, yes, I do recommend, pero you still have to consult with your doctor, kay namanggoy uban nga like dili siya moangay, or like basin na ay ikahatag nga laing recommendation ang imuhang doctor for your weight loss journey. For me, I did consult my doctor if I can try tirzepatide or GLP-1, and yes, I did. Kanang gisugtan ra ko, and mao na nga I did try, and so far it's going well. So mo na ha, before ka mo try, make sure nga you have your doctor's recommendation or your approval, or doctor's approval before you're gonna try. And then second,
is dapat you have to find a legit supplier sa imong terzipatide, kay wala ta kabalo basin there are fakes nga going around. So also kana ha, be careful of what you buy online. So dapat or basin na ay or imong doctor na pwede makaturok og terzipatide kana, go for it. So last question is unsay imong biggest lesson so far? Okay, so before I end this episode, please again, please don't forget to subscribe, like, and share if you find this episode entertaining and helpful sa inyong weight loss journey, or ganahan mo mag-try o GLP-1 or tirzepatide. So, unsa ba ako ang biggest lesson so far? That you have to really love yourself, no? Like, we are not getting any more younger, and I had ani mo ma-appreciate imong body, imong health when you start kanang feeling nimo bugat ang tanan, or like ang feeling nimo unhealthy ka. So I really learned to love myself more, and to dili man sa ingon nga gusto ko kanang perfect figure, but I learned to appreciate my body before than now. Wala man po ko gaingon nga I don't appreciate my weight kung unsa ko karon, but wala gina nga I started to love myself and to be careful of what I eat, kay mag-reflect man siya na ang ato ang gikaon sa ato ang lawas, di ba? So, if we eat more oily food, mga unhealthy food, mo nang mag-breakouts ta, mga naatay mga kanang tawag ani mga unusual nga makita sa ato ang lawas, nga manggawas pod sa atong lawas. So, yeah, kana siya. And then, I also learned to like eat healthier, kana siya. I learned to watch what I eat, to eat healthier, nga dapat day unta ako na siyang gisugdan before, but I was too afraid I was too afraid to invest and to try things that could help me lose my weight, nga ako ang ginadala-dala pila na katuig. So kana siya. And I do hope nga for those who have, or for those who want to try tirzepatide or GLP-1, or katong bisag dili ka ingon nga gusto ka mag-try og tirzepatide, always remember to love yourself. Always remember that you have to take care of your body, since syempre isa ra atong kinabuhi. So kung unsa may mahitabo sa ato ang lawas, mo dyan ay like maani na to. So ingon pa sa akong mami, no, nga you will reap what you sow. So kung sige ka so, ganahan ka mo kaon ng mga unhealthy food sa near future, you will really reap, or you will really get kung unsa imong ginakaon. Mo dyan na siya. And also, don't lose hope sa gusto magpapayat or sa gusto magpaniwang. Do not lose hope. There will always be a way, or there will always be there will always be a way para maniwang ta, and para makita na to ang better version sa ato ang self. And if you are also a girly who tried tirzepatide or GLP-1, and syempre kanang makita na to sa social media nga ginabash ang mga nag-try og tirzepatide or GLP-1, please don't get affected ana, kay dili para sa ako wala pang good sila kabalo sa ato ang mga gipang bati. Like wala sila kabalo what we actually feel inside, and kung unsay gadagan sa atong una during sa times nga wala taning during sa times nga kanang nagtry ta og paniwang. So mayon sila nga kanang
na salamat dok man na siya, si Miss Turok girl man na siya. No, it doesn't mean nga nagturok ka or nagpasalamat dok ka, you are less of a person. It just means you just starting to love yourself and appreciate yourself more better. Kay mas nakita nimo nga you are kanang mas mag-improve ka if mas better version or mas better self ang imong makita. So kana siya. So I hope you guys learned something about today's episode, and I hope kanang sa mga gusto magpaniwang, go lang ng go, maniwang ralagita. And yeah, see you guys on my next weight loss update. I'll see you guys next time. Bye!